Mayong buntag pag-usab sa atong mga suking tigpaminaw, kamo uban kanamo sa atong paghisus-hisgot sa tingog sa Magbalantay dinhi lang sa DXGN 89.9 Spirit FM. Kauban nato karon ang atong mahal nga Arsobispo, Archbishop Romulo Valles, o atong padayon ta nga paghisgot-hisgot sa atong gitawag og new normal. Ingon si Archbishop kaganina, kini nga new normal at okay lang ato ning dawaton pero dili ni mo hangtod, no? Gamito nato pero unta dili ni hangtod sa hangtod, mo na nga moobserbar ta, motuman ta sa mga gihangyo kanato sa direktiba aron nga makalingkawas na gyud ta, mubalik ta sa gitawag nato kaniadto nga normal. Siguro Bishop, no, sa atong Archdiocese sa Labina, dunay mga kalampusan po do mga adjustments nga atong gihimo. Yes. Kay ang ubang mga tao usahay dili na makaadto maglisod adto sa parokya kay Yes, limitado yes, ang atong transportation. Oo. Ang atong mga Yes. kura-paroko pod ning kamot nga makaadto gyud ang misa Yes, sa yes. mga GKK. Yes. So nindot po ni Bishop, no, nga siguro Kay ang sitwasyon manggod, Father Richie, og nasayad ang atong tipaminaw nga, kung mutambong ka sa misa, dili mapuno ang simbahan, kay dili man tag allowed, dili man mahimong magdikit-dikit. So dunay social distancing, dunay sukod, ingon ang usa ka direktiba 50%, pero actually ana kung unsay masulod sa social distancing kanang marka na mga kasi classic style ang mga parokya marka, pero husto si Father Richie nga, aside from that, way labot niya na, ang mga tao po doon ay kalisod nga moadto sa, bisan ginig sa downtown, kay ang mode of transportation, nausab po, doon na po yung new normal sa mode of transportation, magkalibog nito usahay, unsa man na, unsa man pag-backride karon, no? Na dugay-dugay to, nabay plywood ibutang, nabay plastic ibutang, in town, makakatawa ko kay, bag-ol gina nga sitwasyon, murag I cannot be murag unsa man ni natural gina kay nag-adjust na jeep na nay mga cellophane. Now, ang punto ni ini, ang mga pari pod sa Archdiocese sa Davao, salamat sa sumala sa akong nadungog ingon ni Father Richie, naningamot sila nga quote unquote bring the Eucharist to the communities sa mga BEC para di na magtapok sa sentro. Kugihan ang mga pari niya. Dito, dili gyapon magtapok. Nagyapoy social distancing. Usa ka parokya, si Father Bong sa dalhon niya dito, muadto siya magmisa dito. Pero gi-prepare na dili po tanan mga katilingban nga dunay trumpa. Dunay tama trumpa, public address system. Kay sa kapilya di man nga dako social distancing gyapon pero makapaminaw ang neighborhood sa misa niya. Panahon sa human sa pagmisa sa dapit, i-distribute nilang communion sa mga balay mo tayo plano. Busa, balik kita, ang misa gihimong available gyud ngadto sa atong mga tao. Gipadaghan ang misa. Bisan gani balik ta ang schedule sa sentro, gipunan nila aron lagi to be there, makagather ang mga tao physically kay di man mo mapuno ang simbahan pagkakaron. Pasalamat ko sa mga pari sa ilang kakugi sa pagbuhat ni ini. Apan balikon ako hinaut unta nga uban sa atong mga lumilihok sa mga volunteers. Kita nako sa Panakan, asa pa ning karong bag-o, mga youth nga ang mga health protocol sa paggather nato sa misa tumanon gayud kana, no? Nalipay ko sa Talumo, kining recent na kong experience Talumo, sa Lorenzo Ruiz fiesta nila, ug sa Panakan, duha ka dagkong parokya, ang atong mga volunteers na agyod, na kanang thermal scanner, foot bath, unya mo guide sila sa mulingkod, ato gyud ang ipakuan, ato gyud ang ipasunod nining atong kahimtang karon. tinuod gyud nang ingon nimo Bishop nga salamat gyud sa Ginoo nga ang atong mga youth volunteers. So mga misa na gyud sila. Na sila, Ako ikuan gyud nako ni sa kahanginan. Maglisod kung imagine kun wala pa tumaanad nga atong mga batan-on, able-bodied people, labi na mga youth nga mo assister nato. Ang kanindot pa Richie, they do it with smile. Kuan kay sila, nya daghan kay sila. Murag walay tono sa kahadlok ba. They're there. Bitapat
pilar man na imong youth, pitor man kabuok na, tsaka man nangadlok uban. No, atong young people, kumpleto sila, are there. Congratulations nga kuan. Ato na po ng youth apostolate nit nato. Sa ato pa na put into dili lang program, sayaw-sayaw, kanang summer camp, but na put into use, no? Nagi aksyon, naghihimo para sa simbahan. Man ang pulo nga use maro gigamit sila. Put into service, no? Sila sa atong katilingban, no? Pero Padre Richie, as I think we close this topic, nagpadayo ng atong oratio imperata. Atong pag-ampo. Uy, mo remind gani ko sa mga pare, kanong mga lay people nga paminaw karon, matag karon og unya kung available ang adlaw atong gamiton ang misa alang sa pagbatok sa pandemya. Naman ta misa. Na kay misa Bishop kausa nga imong gi-explicar sa imong pero pwede na gamiton nato na. I'm reminding myself nga kung dunay kanang quote-unquote libre nga adlaw, mao toy atong gamiton nga misa kay nindot ang prayer. Oratio imperata, pag-ampo nga muhunong na intawon kining pagkuyanap atong kahadlok sa coronavirus, no? Busa kanang pagpadayon nato sa pag-ampo, unsa gyud murag usa ka konkreto nga gitarget nato atong murag samputa goal niya na nga makakuha na tag vaccine. Makadiskubre na kitag vaccine, makahimo na kitag vaccine. Kanang particular nga punto, matawag na tong tambal, generic ba? Tambal. Mao ginay maka murag usa ka key nga gipaabot nato, giampuan nato nga mabalik kita sa old normal kumbaga. Pero na may mga balita nga maayo pero wala pa gyud, ha? Busa padayon kita sa pag-ampo o mag-ampo puta nga kanang balik-balik ang word na frontliners. Usahay ang frontliners, rightly so, di usahay kanunay, kanang mga medical frontliners, pero daghan na ba in town nga mga frontliners kaning magkakita ko, tig-deliver pagkaon, kanang naa sa groceries, expose man na sila, frontliners na sila, mga police in town na expose sila, hinganli pa mga, kita ko nag-online nga palingki, nagsuroy dato do gulay, in town nakapanginabuhi sila, but also, they're doing frontline services. Magpadayon mga igsoon ng atong pag-ampo alang kanila. Salamat gyud sa mga volunteers gyud nato no niya. Yes. Gawas pa niya Archbishop no, maobserbahan pud nato nga ning dugang pod of course kay ato manggihangyo ang ato mga lay ministers nga mga batan-on nga dili mo lampas sa katong edad nga yes, po sa mga lectors nato. Yes. So, salamat gyud nga naa na sila. Oo. Salamat. Ako matandog ko kay ang mga naong sa mga tao nga naglihok simbahan, like fiesta sa Laverna, fiesta sa Talomo, fiesta sa San Miguel sa Panakan. Ang ilang mga dagway mao ra gihapon ba? Dagway mga dagway nila nga kuan gihapon, maya gihapon. Ngano mga igsoon nga murag sentimento kay ko. Kung mapil ka simbahan, paminaw pag-ayo ha. Mapil ka simbahan, muliho ka simbahan. Walay addition, walay multiplication, wala nite bahinon, wala tay puro subtraction. Makuhaan ba imong oras tanan, always sacrifice. And yet nining panahon sa pandemya, ang atong mga volunteer sa simbahan they are there bahala og makuhaan sila, ma-expose sila sa danger gamay. Anaa kamo, please know that kami mga ordained ministers sa simbahan, matandog sa inyong pagbati, pagmahal, pagpangga sa katilingban sa Dios. Salamat kaayo gyud usbo nato sa atong mga volunteers nga makapatandog gyud dili lang sa katawhan kung dili para pud namong mga naordinahan kay selfless gyud kaayo. Dili ang kaugalingon ang gilantaw kung dili ang pagpangalagad. So mga igsuon mo pahulay na kita kadiyot nya alang sa atong katapusang hugna mobalik kita humani ini.